Naunat na unta sa pagsayaw si Kapuso Dennis Trillo sa sikat dance craze sa TikTok apan Kento, dito basta bindo. Di mo makumpleto parang bento. giba raw siya sa iyang asawa nga si Jeneline Mercado daw from gentle to gentle real quick. Daghan na nalingaw sa iyang video di nakaani kiniglibuan ka mga reactions o views sa TikTok. This is how you fall in love. #surreal ang gibati ni Sparkles Zephanie Dimaranan human iya naka-music jam ang langyang singer nga si Jeremy Zucker. Ang duha nagduet sa kanta nga gisuwat o gikanta ni Jeremy Zucker. Mga kapuso, the wait is finally over kay ato nang mailaila ang upat ka mga coaches sa spin-off sa labing kinadak-ang singing competition sa tibuok kalibutan, ang The Voice Generations. Mag-ilog o mupaambit sa ilang talento o kahibawo sila multi-talented Billy Crawford, ang bagsakan king nga si Chito Miranda, si Asia's Limitless star Julian San Jose o ang main vocalist, lead dancer o choreographer sa SB19 nga si Stel.